Bisa. Apa pala to? May naloto. Dara mo idol ang kaon dra guys ha. Ada na yung papa guys. Dara yung papa niya guys. Guwapo po di ba? Namili siya guys, gilamian sila sa barbecue. Permanente gila diri guys. Wag ko maluto dali kay Mama Junmar. Nagkadaot sa idol guys. Napagod na ko kay. Ha? Apa itu? Mukbang upos. Hello, Jumar. Padahal yung nagtatrabaho. Click naman kung nagayan. Consistent lang ka. Shut up. Papag-live camera. Kasi time sa Saturday, Miranda. Ramos po. Ramos. Kulming ko na lang yung sibiya kina Ramos. Pero idol ko na forward niya. Kay Dauto. Darker than dark. Kaya si Don Don yung pinagti. Anak ko ya. Gamot guys. Number 8. Uli pa rin ba? Masa yung soft drinks niyo? Apa yang tayo ba? Sure. Atay ko na apa atay? Atay duha manok. Ay, magkanisa ba? Longganisa siya. Dahil longganisa. Na. Bila ka mo? Longganis ha. Ano lagi? Tara duha. Asa longganisa? Tara, longganisa. Ang longganisa. Longganisa. Sali chorizo. Bila ka mo? Ayaw lang yung chorizo dahil. Longganisa lang. Longganisa lang. Bila ka mo? Huwag atay. Anak ka na. Huwag atay. Kare atay. Ay, sa baboy, kay manok. Atay manok. Oh, dahil ko. Kana. Punir lima. Sa tagak. Soft drinks. Batay nga soft drinks ay. Oh, gagmay ra sir. Aywan. Oh. Gagmay lang. Kok lang. Kok lang.